mga kamoy mangitang chicharong gikan sa Cebu. Sa Cebu. Oh my God! Kari ka mga Dirasi! Oh my God! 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 Dirasi! Chicharon sa Cebu, lami kanon. Lami kanon. Spicy. O pwede masudan, pwede salo sa balot. O makita na ito mga nagusok. Yan, si ma'am na pwede na ito. Tagpiliwan ang discount pa na mama. Discount, sinto gis na nato yun. Yan, mga nagusok. Grabe kami. Kita na dili sa Great Village sa Boulevard mga kagusok. Makita na ito mga kagusok ko. Chicharon. Na spicy. Na dili spicy. Na chicharon na 150 na dili tambok. Lumpia. Yan. Lumpia, biskuit, utap. Makita na ito suka. Makita sa Cebu. No? Yan mga kagusok. Kari na ka mga kagusok. Ang colors na bag, white. Makita nito sa biskuit nito. Ako kabila sa likuran, makita mga product na biskuit nila sa Cebu. Mga kagusok, grabe kayang. Nagpili ng mga kagusok, chicharon na spicy. Grabe kayo, kahayang no. Ikaw ma'am, matuloy ka ma'am? Ako ito ma'am, libre lang. Yan, mga kagusok ko. Mga guwapo, diyan si Bilo. Yan. Salamat tulad sa chicharon na sponsor sa ako mga kagusok. Libre yun yung kagusok. Free sa ako kinabuhi. Kung mapagkakatilaw na libre kikan sa Cebu na chicharon. Dagang salamat mga kagusok. May magabi sa mga kagusok.